Brad, asa ka Brad? Purma lagi kayo nakapang-eskwela lagi. Pa-enroll ko, Brad. Sige sige. Padayon. Sige, Brad. Pa-enroll, Brad. Anis ako. Salamat kayo. Okay. Yamping. Di sayon akong kaagi sa ako ang kinabuhi. Maong ako gapadayon ugway plano nga mubuhi. Kay akong nasaksihan ng kapait sa mong sitwasyon. Kalisod nga naagian ang sa ako nagpamatnon nga akong paningkamutan og himuong inspirasyon. Ang kalisod kong giagi aron puhunay anihon. Kay way laing makatabang sa atong kaugalingon. Kundi kita rapod mismo maong pirmitang padayon. Usa na sa kong natunan kay ako nang gidangatan munay ako ang namatan nga gitambag sa kadaghanan. Nga dili na ko undangan ang tud nga akong makabutanan na akong mga gusto kay nay daghan nagpaabot. Maong bisag alimuot ug bation kog kakapoy. Di ko na panumbalingon kay dako ko pangandoy sa akong kaugalingon. Maong ako gapursige kay dili ko gusto nga puhon magpabiling ingani. Kay matago sa tuan ay responsibilidad ug atok nang masaksihan pagtaas sa tong edad. Kada adlaw nay mausab basta pirmi lang tang palagay lang padas mga problema aron ulo ay labad. Kay matago sa tuan ay responsibilidad ug atok nang masaksihan pagtaas sa tong edad. Kada adlaw nay mausab basta pirmi lang tang palagay lang padas mga problema aron ulo ay labad. Nag-anam mo kadugay mura sa kog na seminar sa dagan sa akong kinabuhi. Kay nakoy nakatunan bisan tuod ug galisod pero nakaya ang tanan mo ni ang akong pamatuod. Kay akong naagian pero diigo ang tanan maong ako gid naning kamot nga makabot ang pangandoy agi sa akong paningkamot. Pag abot sa panahon kay gatuyok mang kalibutan ang babaw rasay nasayod kung unsay atong padulngan. Pero mas maayo pud baya tong naatay pamasin dala sa atong kakugi murag di pud alanganin nga makabot atong gusto sa ato ang ginabuhi ug matuman atong plano basta di lang ta mubuhi. Maong ako gapadayon sa kung unsa ang nasugdan sa akong kaugalingon. Kay naapod ni hinungdan para sa akong ginikana ng tanan na kong gibuhat aron pud masuklian ng kahago nilang gidanga. Kay matago sa tuan ay responsibilidad ug atok nang masaksihan pagtaas sa tong edad. Kada adlaw nay mausab basta pirmi lang tang palagay lang padas mga problema aron ulo ay labad. Kay matago sa tuan ay responsibilidad ug atok nang masaksihan pagtaas sa tong edad. Kada adlaw nay mausab basta pirmi lang tang palagay lang padas mga problema aron ulo ay labad.